Wa sab makalihay sa pagpanghasi ni Bagyong Yolanda ang tulo ka mga lungsod sa isla sa Bantayan. Gani dinhi kini ni landfall sa ikaupat nga higayon, hinungdan nga halos nga wash out ang tanang edipisyo sa maong mga dapit. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Kini mo italan-awon gikan sa among gisakyan nga barko padung sa isla sa Bantayan niadtong Sabado sa buntag. Perteng guba sa pantalan sa Santa Fe. Giban lasab ang tanan nga panimay duol niini. Ang kanhi dugukunon sa mga turista nga mga white sand beaches sa mong lungsod, di na mahitsura, human nga guba ang ilang mga cottages. Bisan asa kamulingi, pulos guba nga mga balay ang imo makita, gawas sa mga nangatumba nga punuan. Luyos sa nahitabo nga katalagman, wala ang mayor sa lungsod sa Santa Fe, kay tua pa sa kauluhan kay dunay gitambungan. Nanginahanglan sila karon og mga pagkaon. Kuha lang gumi pagkaon og tubig o balay yun namong kapuyan kay wala ang gumi balay. Kung may kaya makatukod ay mga lansang anak o way lansang digi may katukod. More akong ipangayaw kahoy lansang. Apan sukwahi ang nahitabo sa lungsod sa Bantayan kay busy na kaayong ilang command center sa munisipyo nga nagatiman sa mga panginahanglanon sa mga apektadong pamilya. 98% sa mga panimay dinhi ang nangaguba. Apil nga naguba ang ilang cultural center. Subukan ako kay Balo, kay before the storm, tanang classrooms ato gihimog evacuation centers, even the gym kag munisipyo. But karon ang munisipyo wala may atop, ang gym wala may atop. Ang schools giagian ako gahapon wala man say atop. So kuan lang ta, mangampo ta. Bakit kami sa sunod, kami kumpiyansa. Mag-amin, mag-bagyo na po. Sa top shot nga kuha sa News 5 makita ang dakong kadaot sa lungsod sa Bantayan, hatod sa Bagyong Yolanda. Lakip sa grabing napektuhan ang poultry farm, diin giila ang maong isla, isip egg basket of Cebu. Daghang mga manok ang nangamatay, dihang nahunlak ang tibok nilang payag. Sa uwahing talaan, 13 na ang gikatahong namatay sa Bantayan gumikan sa bagyo, samtang daghan pa ang missing. Way kalahian ang talan-awon sa lungsod sa Madridejos, nangaguba bisan ang mga lig-o nila nga istruktura. Tulo ang gikatahong nakabsan sa ilang kinabuhi dinhi. Tungod sa gihimo nga way puas nga rekorida nga gipasiugdahan sa mayor sa mong lungsod, napahimangnuan og maayo ang mga lawisanon. Kay way kuryente og tubig sa mong dapit, nang hatag og libreng tubig ang munisipyo, hinungdan nga taas kaayo kining linya sa buot mangayo og hinabang. Gipasalig sa mayor nga di sila magkuwang sa mga hinabang, apan matod niini nga madugayan pa ang ilang pagbangon. Kay? Nagkuhan ako bunda, digaan na tayong mayang panlawas. May hitabo sa mataud-tauran gyud siguro. Ampo na lang siguro nga mahatagan og grasya ang tanang mga tao diri sa lungsod sa Madridejos aron ang taon maka-recover pod sila, makatukod sila balik sa ilang mga balay. Importante nga naasog gyud sila shelter. Jinky Bargyo, News 5. Samtang wa pa maabti sa hinabang ang uban nga mga lugar sa amihanang bahin sa Sugbo, mga biktima sa bagyo nagpakilimos. Pabilin nga gihulga ang ilang panglawas tungod sa kakuwang sa kapasilungan. Andrea Patenia, Sugin Limi. Inigsud pa lang nimo sa lungsod sa Borbon, kininang mga bata ang adunay bit-bit nga placards kung diin nakasuwat ang mga panawagan alang sa hinabang ang musugat nimo. Ang uban, nagdasab niining mga sudlanan sa panghinaot nga hulgan kini sa mga motorista sa ilang simpleng mga donasyon. Matud pa, samtang naningkamot ang ilang mga ginikanan nga pang-ayuho ng ilang nangagusbat nga mga panimay, naningkamot sab silag ila nga adunay makaon ng ilang pamilya. Tabi pagi nga makakaon mi nya. Mapatay na imong namo karon kay. Tungod wa namo kay kwandrite wa may gipanghatag kay ba. Nya lisod makayo kay. Mga muangbay. Kanang di naman kakuno, di naman gihapit katulgan.
Wa pay supply sa kuryente ug tubig sa kadaghanan sa mga lugar sa amihan ng Sugbo, mao nga ang mga tao iyahay na lang sa paghakot og tubig gikan sa mga tubod. Bisag asa ka mulingi, klase-klaseng itsura sa mga nangagubang panimayang imong makita ug klase-klase sang itsura sa mga gutom nga mga tao imong mahimamat. Matud pa, gawas nga wa na sila'y supply sa pagkaon, wa na sab sila'y ikapalit, sanglit wa na nahabilin sa ilang mga panginabuhian sama sa mga punuan sa saging. Kining lantay kilid sa Dan, gisawaan nila ni Lola Victoria ug sa iyang tulo ka apo atul sa ilang pagkatug kagabi, samtang nagpaabot nga mahuman ug ayo ang ilang bay. Di sulusod rin kan. Kasi di malisod ang guba ng bahay na mo. Ang dito magkha ng tiyabaw na mga ganit. Wala tiyabaw dahil sa mga kaman, magkita nagbuot. Ang kinuuman. Inigabot nimo sa lungsod sa Tabugon, susamang sitwasyon gihapon ang imong makita. Gawa sa mga balay, wa sa pasayloan ni Yolanda ang mga sports center. Sama ni ining gym sa barangay Kaduawan, diin inighangad nimo, diretsyo na langit ang imong makita kay nang lagpot ang mga scene. Matod sa ilang kapitan nga sa 579 ka mga balay sa ilang barangay, 500 ang totally damaged. Bisan og napaubos na sa state of calamity ang ilang barangay, kuwang ra ang ilang calamity fund, mao nga nanawagan sila og hinabang nga hangtod karon wa pa maabot. Wala pa gyud, wala pa. Wala. Akong kuanan ni murag madugay-dugay pag tingali og magsaligta sa kuan gid diri sa lungsod kay ultimo mismo sa lungsod wala pay kuan gid sila sa kuan sa lungsod. Akong pagtuo mga idagoy migtabang gikan sa taas sa nasyonal. Guba sab ang mga tunghaan sa Tabugon, mao nga way klase ang mga tinun-an. Gawa sa lungsod sa Tabugon, suspendido sab ang klase sa Sugod, Bourbon, San Remigio, Medellin, Daan Bantayan, Madridejo, Santa Fe ug Bantayan. Hinuon, kung hinay ang pagpangapod-apod ug hinabang gikan sa gobyerno, naabta namo ang mga pribadong grupo ug NGOs nga nangunay sa pagpakaon sa mga biktima sama ni ining grupong Feed the Children Philippines. Because we have heard on the news from TV5 that Northern Cebu has been badly affected. They were directly affected by the typhoon. So we, for every calamity like this all over the country, we always try to respond. Samtang inigabot nimo sa dakbayan sa Bugo, mamatikdan nga nagkagrabe ang mga danyos nga makita. Bisan mga kapilya ug simbahan, mapakatoliko man o iya sa laing relihiyon, nagusbat ni Yolanda. Adunay mga daan nga nahawana na ang katungang bahin sa mga nangatumbang punuan sa lubi, apan aduna saydan nga di pagyud maagian sa mga sakyanan. Usa sa mga hilabihang naapektuhang barangay sa dakbayan sa Bugo mao ang barangay Banban, diin dinhi sa sitio Sangkugi, usa na lang kabalay ang nagbarog. Di lang panimay og kabtangan ang nawagtang dinhi, nawagtangan sab sila kinabuhi. Kinihuman maigo sa tiyan sa milupad nga scene ang 16 anyos nga batan-on nga si Sonny Boy Sumanting. Kuol ayo, orag blanco ako na. Tungod sa kawadon sa pagkaon, gipang-uga na lang nila ang mga nabasa nilang bugas nga matud pa, sawan nila karong panihapon bisan ug way sudan. Andrea Patenia, News 5. O kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Nobyembre 11, tuig 2013. 44 kadlaw na lang sa dilipang Pasko. Kini si Frank Manilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tuon kay labaw pa sa balita, Aksyon!